kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigay po niyo po sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayong makig-uban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Martes o pizza size na. Nining buwan karon mahigala sa Mayo tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong paguban-uban. Nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas na maisgutanan karong butaga mga higala. Commission on Election sa Central Visayas, 95% ng andam alang sumabot nga eleksyon sa Mayo 12. Straight to the point. Samtang 900 ka mga automated counting machines nabot na sa Cebu City Hall kagahapon og naanas kustudiya sa City Treasurer's Office. Straight to the point. At nagpagtagad lumbuntaga mga higala sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nining maihap na lang nga mga adlaw gyud sa atong mga tudlo, ha? Sa nagsingabot nga eleksyon, ang kampanya mahigalas ng kadaiyang mga partido, mga politiko, mga nanagan mahigala. Perti na gyud mga kagalaang naningkamot nag-arangkada mga suking tigpaminaw. Ato ning hatagag pagtagad karon, iyahay lang mga higala pangitag pamaagi. Aron mga higala nga madani nila mga higala ang mga tao nga mubuto ngadto kanila. Straight to the point. point. Atong i-remind ang katawhan, no? Nga karong Mayo 12 kita ang haring lungsod. Kita ang hawd anang panahona. Unya dili ito usikan ang atong pagkahawd, di na ito ibaligya ang atong pagkahari. Ni anang Mayo 12, ayaw niyo ibaligya atong pagkahari kay usa ka adlaw ra batang mahari. Ni kahuman ra ba na mahimo na batang ulipon. Bosa akong advokasiyas kahanginan mao nga dili na to ibaligya ang atong boto. Mao kanay pinaka-importante, number 1. Number 2, kung di gyud malikayan, labi nang matintal gyud kay do nagigilikit din ha. Kaya ako makasulti man ako sa kong kaugalingon na dili na to ibaligya ang atong boto. Ako di na ko ibaligya ang akong prinsipyo, niya sa kong panarbaho di na ko ibaligya, kay lisod kaayo mga sukit ni paminaw bisag magkapobre-pobre ta. Apan kining mga dato nga mga politiko dunay butang nga dili nila pwedeng palito nato. Mo nay mahimo tang mahalon nang dapita kay di mas naka-afford kay. Ang atong prinsipyo mga higala dili pwede nga maka-afford ning mga politiko. Mana may buntag ngadto sa tanan, may buntag Mr. Vlogger. Oh, Miss Vlogger, Miss Vlogger. Mr. or Miss Vlogger? May buntag ngadtong Governor Gwendolyn Garcia. Gob, good morning, Gob. O sa imong vlogger. Good morning, suspended Governor Gwen Garcia. Suspended Governor naman yung mga higala kaya doon na may mando ang ombudsman. Di lang siya maminaw sa suspensyon. Good morning, Gob, Pila man ka mga tao ang imong gipangkiha, bisan og mo comment lang sa comment section, hala kaso, gigamit ang balaod sa pagpanggukod. Pila man. Kinindira sa may mga mo comment lang mga higala. Pila may gipasakag cyber libel, bisan gani mga kagalagwa mailhi adtong panahon sa pandemic. Pila man kabuok tong panahon sa pandemic. Nya hulgaon dayon nga pasakaag cyber libel kay magsalig mga higala nga kuno family of lawyers sila, kuno nasa battery of lawyers,
Ala, pasaka, gigamit ang balaod sa pagpanggukod. Karon ni ang balaod nakabawas mga higala nga siya'y naigo sa balaod, di mo tuman. Ato ning hatagag pagtagad rumbuntaga mga kaigsunan, no? Good morning sa tanan din ha, Ayaw ninyo ibaligya ang inyong buto. Ayaw gyud kay mo na akong giingon. Kana na ang atong prinsipyo mga higala, ilang pagtan-aw na to ubos na lang gyud kayo. Ubos na ilang pagtan-aw mga sukid dig paminaw, pero kung naay butang nga dili sa ka-afford maging sabi niya mahalon gyud ini. Ayaw nyo ibaligya nan kung di malikayan gyud, no? Kay ako makasulti man lang ko sa akong kaugalingon o sa akong mga staff dito sa DYHP. Nga ako gana sila mahigalang i-briefing kanunay. Labi nag panahon ining eleksyon, daghang tentasyon, daghang manghatag og sobre. Ayaw gyud di tapada mga kigalaan. Ang DYHP RMN Cebu, dunay advokasya mga higala nga dili pa pwedeng paliton atong prinsipyo. Straight to the point. Kay, ba man tama nga higala, Di man kalimod ba? Ako di man ako limod ba kadaghang offer nako, dili lang kining offer sa mga politicians sa local. Prangka-prangkang pagkaistorya man na kung giingon ni atong vlogger nga pasanginlan ta mahigala bidaw man ta mudawat man kagilaan ta mga national candidates mahigala mo offer na to. Di lang pagpanghambog ba. So, ang ilang pagtan-aw na to mga pobre, pero nakaminos ba? Nga pwede na, sige lang, bayaran ta na, paliton ta na. Ato ipakita nila nga dili tanang butang inyong mapalit, Bisag mga dato pa mo. Nan, og di malikayan gyud kato ato mga igsuon nga to sa kabukiran, di gani malikayan, ayaw gyud pag ibaligya ang buto. Dunay kwarta rong ihatag, total ato man ang kwarta, kinawat na sa nila. Kanang kwarta hayo niyo kuno hunaang na konsensya mo. Giuli na ninyo kay ato ng kwarta sa katawhana. Dawata kana ang paon, iluwa ang taga. Ayaw gyapon gibaligya ang boto, so di gyapon mabaligya. Nagyapon imong prinsipyo ang gibarugan. Dawata lang kwarta niya, dang smile gamay. Adto na sa prosinto mahigala sa polling precinct didto na hukman na nato kay kita mo iharing lungsod timan mahal kay ng adlaw mayo 12 kay mao ka ng usa ka adlaw nga mahimo tang hari. So ayaw ninyo ayaw mo pada mga higala sa kwarta, ayaw mo pada anang nilikit nan kundi gyud malikayan dawata lang kidhat gamay smile gamay nya pagabot sa prosinto ibutar dito ibuto dito ang angay gyud og naa sa inyong kasing-kasing Ganta nagpagtagad rumuntaga sa banuban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kahapong adlaw didto sa BBM, nagrally mahigala sa Dumanhog. Good morning sa mga taga Dumanhog. Kini ni ang okay man ning Dumanhog mga kaigsunan pero daghay nang utana nga kini ni ang sa tanang lugar sa Sugbo mga higala. Sa tanang lugar sa Sugbo nga mga dagkong lugar gyud mga sukin tigpaminaw para sa mga rally. Dire sa Cebu City, Mandawi City, Lapu-Lapu City, bisag Talisay City, Wa gyud mga higala irally sa mga syudad. Didto gyud mga higala sa layo-layo sa sentro. Didto gyud Dumanhog, didto gyud mga kagilaan sa Osaka Gymnasium nga ma-isolate gyud nga sigurado gyud way makasinggit didto nga Duterte. Ang singgit mahigala BBM. BBM or Baby M? Ngano man di ka kasinggit dito kay kadtong ipang tapok matod pa sa tunay baon mga BHW man di ay. Sigurado kato pa siniguro gito nga wa gyud mga higala di gyud mawawan sa BBM. Hakuton ang mga barangay health workers. Dito sad mga higalang mga politiko. Aganta nagpagtagad karon buntaga mahigala unya. Ako mo oy na kon puntaon nila inday. Gigamit silang props. Good morning sa mga taga Dumanhog. Nasayod ko nakahibaw ko unsa inyong gibati. Kini ni ang inigkantulo sa mayo 12 na lang mag-abot Kay kamo gigamit in taon mo, gihimong mong props.
Ipasulot pag t-shirt nga dunay butang nga binting bigas meron na. Maraming salamat po. Lisura ng kalakiha niya kini mga taga-Dumanhog, ang mga Sugbuanon, mga bright man na. Kada mga taga-Dumanhog, mga bright sana kasabot sila iyay. Gigamit rami ani na gihimo ming props. Kinsa man kunoy makapalit, kinsa man kunoy tawo nga magtusulot og t-shirt. Salamat sa binting bigas. Kana di gyud kang palit og t-shirt nga butangan nimo ana kadto gilibre hatag mahigala para sure nga o di ay t-shirt ana nga moro pa bakaso dito kitong duna uniform. Aron mo tagan tanig pagtagad mga kaigalaan. Nya imagine ha, ang crowd mahigala bisag inadto na ganito na gipili na tong crowd. Pero nagi nakasulti na ko mahigalang duna na direktor oy. Di lang ko musulti gid sa ha. Nga duna gyud tigsinyas na nga musinggit na mga BBM man na. Karon butaga mahigala tagan tanig pagtagad sa manuban karon ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin dugang mga balita na lalaki nga nagmotorsiklo patay. Human kini nakabangga o nabangga sa nagparking nga truck sa may barangay Kulon, Dakbayan sa Naga kagabi. Straight to the Ang point. iyang angkas na angol sab. O ni mahigalay atong tagaag pagtagad sab karon ha. Kana na ang mga truck nga dagko diha ay patakag parking. Og panalitan mapark ninyo na labi pag gabi taon, butangin ninyo og early warning device. Aron dili magka problema ang mga sakyanan nga naa diha. Una-una mismo, una-una apirmi og ang uban nga mga tao sad makadisgrasya ng imong pagparking o sakyanan din na. So driver ka gani, bisag unsa labi pa kanang dagkong truck. Ako di mo ko kalimot ini kay mo nitabo kang ili karonggay day. Nga dunay truck nga na guban siya, parking ana why early warning device. So palihog lang taon butangin ninyo kay sahi ra ba pod, no? Kanang maigo dahang madasmag nga tao diha wa mo'y reflector, wa mo'y early warning device, na po na'y pamilya ng mga tawhana. Nya simbakog imo pa ginang sakop sa pamilya or imong parinti pa ginahinoon ang naa diha. So I hope nga responsable lang santa ha. Ato mga nag-drive mga sakyanan ig-parking sa kalsada pag-hazard mo or baka o madugay-dugay mo butangin early warning device o doon nagyang mga reflector or makita in taon mo sa mga motorista. Straight to the point. Pero ayaw pa patakag parking ang dili parking area. Labi pa ka ng kalsada kisabay magdahom man aday. Dahom ka kalsada guni. Anong yawa kay nakita diha, ha? Kanta ning pagtagad dubuntaga sabs tuman-uban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan nagplano karon ang Department of Transportation nga manduan ang mga PUV drivers nga ipaubos sa mandatory drug test kada 90 ka adlaw. Straight to the point. Nan kung mag-mandatory drug test, ang pangutana kung mag-positive, niya maingon nga, naminaw naman may Marbel, PNP chief nga, pwede ra, ano mo taas ang oras. Be, klaro sa kuno ninyo na ba, i-coincide kuno na inyong statement, be. Iniingon mahigala ang Department of Transportation, manduan ang mga PUV drivers, nga ipaubos sa mandatory drug test kada 90 days. Sa to pa every 3 months. Ako okay man ko anak na para ma-safety ang mga tao ba? Nga magsakay ka o sakyanan nga kanang driver dili adik. Pero karon granting panalitan nun og positive. Nya moingon, wa may problema sir kay naminaw ra man ko ni PNP Chief Marbel. Hibaw ba ka na drive taon niya kana bang pataas ba lang sa oras sir? Atong sulting Marbel mahigala damaging ka ito. Kisa ba'y makabadlong ni Marbel? Ha? PNP chief man na, kisa may makabadlong niya. Adi tumao. Di man ni makabadlong ni mga pulis di sa ubos. Ako daghang ko mga friends nga mga pulis. Tinuuray lang prangkang pagka-istorya may galadaghang tarong dihang pulis. Wa pud ka uyon sa sulting Marbel. Tinuuray lang. Sa man imong PNP chief sabay nakaon ani? Pero igo lang sa pagbagulbol. So kinsa may angay mo badlong niya, DILG Secretary unta John Vic Remulla. Ya sunod sa LG Secretary si BBM, mao tay makabadlong. Nganong man kabadlong si BBM? Na nang sulting Marbel. Diha na ta magduda. Mo na yun, ngano badlong nga da BBM. Di ka kabadlong si Marbel si John Vic Remulla under man mo DILG. Imo man ang DILG under man mo ang PNP. Ikaw may mo badlong. Or si
Ferdinand Marcos Jr. nga maoy presidente. Mo'y mo badlong. Ya di makabadlong mo na yun diha ng laay. Kini guban pa misitanan inyong mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Straight to the Ato point. sa dawaton may galang report karon sa kauban on board sa patrol, usa ang patay, usa ang naangol. Human na bangga ang usa ka motorsiklo sa likod nga bahin sa usa ka trailer truck. Paminawon taon na ang kumpletong detalye sa report kasama mo sa balita, Radyoman Paul Lauro. DYHP. RMN Report. Radyoman Attorney Ropil sa National Highway sa Barangay Kulon sa Siyudad Sandaga na hitabo ning maog aksidente na dusmo diri sa luyong bahin sa trailer truck nga loaded sa mga sinakong laog sa kahayupan. Kining motor nga gimaningo ni ining Joe Mike Umbao, 24 anyos, angkas niya kining 14 anyos nga si Carl nga buhi ra apan nabalik yun ang tiil pod ani niya. Kulos ni sila taga Barangay Kantawan, Siyudad Sandaga. Ang driver nining sino truck nga loaded sa mga sinakong laog sa kahayupan gikan ni sa ilang planta diri ra usab sa Naga. Unya iyaon tani ihatod padong sa Tayud Konsolasyon. Ihunong siya kadiyot diya sa Daplin sa Dan sa nisgutan nga lugar aron sa pagpangihi. Pagbalik niya sakay, nilagapat na ang luyong bahin sa iyang trailer truck ug dito iya na nakita nga nakabulagta na kining duha. Ang driver sa motor nga si Joe Mike mao'y gideklarar na dead on arrival pag-abot sa Tambalanan diya sa Naga. Apan nakitaan na ni sa daan nga patay na gid siya dito pa lang sa lugar. Kining angkas nga 14 anyos balian ni sa iyang tiil na paron diya sa Tambalanan sa Naga. Apan i-schedule ni karong mga orasa nga ibalhin sa usa ka pribadong Tambalanan dinha sa Dakbayan sa Sugbo. Ang driver niining maog trailer truck nga si Narciansino Bayarcal Ricardel Jr., 48 anyos, taga Minolos, Bariles, Cebu, kasamtangan ng unang gihold sa atong mga sakop sa kapulisan sa Naga, samtang magpadayon ang ilang investigasyon ni ining maog na hitabo. Advice sa atong kapulisan, amping mo sa inyong biyahe na bina karong mga orasa padayon ang uwan-uwan sa Metro Cebu area. Dangog kayo ang kadahanan. Sa mga truck driver, kinahanglan po nga mapipid ug maayo ninyo kung dili kani mapipid posibleng butangan lang unya ninyo og wiring device kung parking jud ta o hulong lang ta kaniyot posibleng pabarugan sa inyong truck filter aron makabantay ang naa sa buyo. Padulmi og Minganilla ang grupo sa namatay kay heading north man ni sila atol sa pagkahitabo. O na atong unang report sakay sa atong RMN Patrol Urban Speed Pilot JC Sumampong. Ako inyong radyoman Paul Lauro, DYHP Tatak RMN.